Hello! Mayong adlaw, magandang araw sa inyong lahat. Video ko ngayon, party lang ito sa yung kaagi ko sa probinsya. Ako, kung magustuhan niyo to, subscribe yung channel ko. At hit nyo na rin ang bell all para lagi kayong updated sa mga bagong uploads ko. Kung hindi nyo gusto yung video ko, huwag lang kayo mag-subscribe. Di, subscribe yung channel ko please. Nagmamakawa ako sa inyo. Kung kinsa tong gusto magpa-shoutout, comment down below. At isa-shoutout ko kayo sa susunod kong video. Panoorin itong video ko. Hello! I-share ko lang ang mga karanasan ko sa probinsya. Bakit? Okay. Kana bitaw suguon kasi mga amahan nga mangumpay sa baka o kanding. Unya, tigaan kag oras kung unsa kang oras mabalik. Kung dili ka makatuman sa oras nga gitagal sa imuhang amahan, bitayon ka sa dita. Buntag sayo, mangumpay. Kani laging bata pa kay gunahuna, namang ginay sagol dula-dula. Kana bitong magkuyog mo sa imuhang mga igagaw, mga kaparintihan nga mangumpay. Naam ginang lugoy-lugoy gid nga style. Di na nimo mahununaan ang gitagal nga oras sa imong amahan. Na, ngumpay ka, ngumpay. Ngumpay. Kini laging imuhang kuyog nga sipat pod. Uy, dula taog kuan. Magdula taog kanang nguyong-nguyong. Kana bitaw bato bitaw nga isud sa kanang isud sa bangag, magbuhat og bangag kuno ay bangag, magbuhat og bangag din mag iana-ana yung sa kanhalay pason yung ang bato nya. Ang bayad kay kumpay ra pod. Magkatawag ko sa una nga katong didto pa ko sa probinsya. Magdula mi sa kung magigagaw yung nana. Kanang nguyong-nguyong. Sus, in taon. Pirme, ko mapilde. Akong kumpay nga usa ka sako. Mahurot riyod. Mao nang inigtawag din sa kuan sa amahan. Tudong! Tudong! Sus, igmat diyon. Na si pangumpay na. Unya. Kaya sige magtawag si mong papa. Maapil ang sagbot nga dili makaon sa baka. Kumpay dito na, kumpay si kuan kanang sangala, kanang halap kanang kuan ba, kanang mga pagkaos baka. Napoy time nga mangawat og napir. Nga dili mo ang tinanom. Skam buanga gyud. Magkatawag ko sa akong kaagi dito sa probinsya. Pastilan. Nya napoy time nga kanang kuan, kanang mangumpay. Na tan-aw di kuan kanang mangita di kanang saging nga hinog. Katkaton na mo, amo na katkaton ng saging. Basta na tan-aw mga murag na hinog, katkaton na mo. Dili na mo na tubaon, di na mo tagaon, di tubaon. Amuar ng katkaton kay para di masakpan, para di mahibalaan sa tag-iya nga gikawat ang iyang saging. Ago, magkatawa lang gyud gyud. Unya di kaugma, di pa mangyapon makuha sa tag-iya. Amo tong balik-balikan hantod mahurot.
gabarog pa ang saging, pero walay bunga. Ako, magkatawagi ko. Magkatawagi ko sa kong kaagi ito sa probinsya yun. Sa kung saon. Kanang dugay ka mauli. Nah, ayo pag-expect nga di ka mabunalan sa iyong papa. Ibitay pa ka sa punuas dita. Ako, grabe kaagi ginagos probinsya. Naagian ko ng bunal nga, tanang bunal. Tumuis lukay. Kanang kuan sa bayabas, kanang tumuis bayabas. Hurot gina sa kuang sa kuang kanang paa. Ako, magtawagi ko ba. Pero nindot ba ang probinsya, daghang kay kagbakuan ito, daghang kay makaon to, preskong hangin. Wala bitay kanang kuan, way samok. Ba? Munang magkatawag ko magunahuna sa kuang kaagi dito sa probinsya pa ko napuyo. Kamo, unsa man inyong kaagi dito sa probinsya? Ako pod sa una magkuyog mi sa mama kanang laging pobre kay talaga, pobre kay ba. Kanang kamantay mo nang kanang kuan kanang naay kanang magpasanggi og mais. Kana agian po ko na. At rin mag-inilugay din dito. Doon din nagkanang pila ka tudling nga mais mong kuno taas kina. Porti ka ng taasa. Kinahanglan pispasay ka mo kuan gyud, pispasay kay para makadaghan ka og mais. Kay sa una sa usa ka gatos tubok mais nga imong makuha na kay napulo. So kung maabot og 500 ka mais ang imong makuha, so na kay mga 50 ka buok. Kana dako na kinang tabang kay ipagaling ginadto sa galingan sa bato. Kaning bato nga naana ba? Bato ba? Nang kabayo og porma iyang kuan bitaw, ang iyang handle. Kana dili nang katong tik-tik, ilain ditong tik-tik kay mahimo mo tong kalo-kalo. Dami kinang kalo-kalo ba? Kanang tik-tik sa mais. Kana bitong mga pino mga kuan sa mais kanang nalain sa kanang kuan ba kanang sa galing sa paggaling sa kuan bato. So, mao na akong mga experience dito sa probinsya, pero napay kanang kuan, napay uban sa sunod lang nako nga video nako i-upload. So, unta inyo haning ganahan mo sa kuang kanang content, ug unta inyo hang i-subscribe. Kung di mo ganahan, di lang po ko mamugos. Ago. So, dire lang ta kutob. Bye-bye. Shout out pala ni Ariel Bamiano. Tingnan ko muna ang listahan ko. Shout out ni Villasiran Richie. Shout out po ni naninganin niya Edelberto Pangkoy. Shout out ni Graham Stellon. Stellon. Shout out po ni Mark Joseph Cabantes. Shout out ni Tomas Ascolon. Nindutag mga kuan nila, nindutag mga apelyido. Shout out po ni Dia Jason, Dia Jason. Shout out. At saka ni last si Mark Anthony Mark Anthony Diganoon. Yan. Shout out sa inyong lahat. At saka yung gusto magpa-shout out, comment lang kayo sa comment box ko. Yeah. Bye-bye.